Hello everyone, good morning! Another day, another vlog! So, for today's video guys, I'm going to Asaman, tag-ana! Ito ay joke lang. Kanang padung ko mo ato sa Kapalawahan guys. Sitio Kapalawahan, Buho, Aluging, San Cebu. Mudo ako sa lula. Oh yes, naabot ako guys. Charot. Ugat kay kong gidala oh. Mga bantiyong butig og kuan sikwa. Bantiyong sikwa og gabi or butig. Ayan na guys, mo ni ang itsura diri sa bukid. Ang payag ni Lola sa una. Wow. Indot kayong panahon karon. Yeah guys, nagitanom ni Lola nga kamunggay og sarguelas or sa uban pa siniguelas ang ilang tawag. So sa amoa kay sarguelas. Gagmay pa iyang bunga. Tapos dinha naay bayabas. Yan. So dinha ang balay ni Lola guys. Wala si Lola dinha, tuwa sa ubos. Tuwa sa balay sa akong uyuan. Nilaag si Lola dito. Yan, isuroy ta mo sa palibot. Arita sa unahan. Nice kay diri. Daghang kumpayon o mga kugon. Sayang kay walay baka. Tapos diha unahan mo nay balay sa kong uyuan pud usa. Silbi igagaw ni mama. Yan. Indot. Indot kayong panahon guys. So yun guys, nako diri sa gawas sa balay ni Lola. Naglibot-libot kay kunuhay mag picture taking kunuhay may sa kuan pare sa akong uyuan charot. Ganahan siya nga ako may mong picture niya guys. Samtang siya to pa sa balay kay nag-ilis siya. Gadress si madam. Tapos ako siyang picture guys kay gusto niya nga ako mong picture kay nindot ko no pagkakuha. Char sana all. So, karon na ako dire nagmuni-muni. So dito nga banda kanang naidalan paingon na dito sa igsoon sa kong lola. Silbi lolo na po nako. Yan. Si Lola to sa ubos balay sa kong uyuan kay nilaag siya dito. Then adtuon ako ikaon niya. Silbi napako dire sa babaw. Mudulhog ra ko ika unya. Yan. Na hello, na ako'y batang gwapa kaayo. Arlia. Say hi. Na hi. Naulaw. Ulaw siya. Ang bata. Wow. Later. Ayan na guys, pauwi na ako sa amin. Magbaklay lang ko kay landong naman. Then wala sa ko'y karga. So okay lang. Ayan, change outfit na ta. Yan, kay nabasa ko sa singot. Grabe kasing tanon ako guys. May lang gani kay nagbaon ko og sinina. Yan, padulhog na ko. Gikan dito sa babaw. Yan. Nahihinay ako baklay guys. Dayo pa dyan amo ah. Yan guys. Trabaho na ginahinay ang karsada. Ipatag nagmaayo. Yan. May bakho. So gikan dito, paingon dito. Padung ni siya sa babaw. Na.
Yan. Gipadak-an ang karsada diri. Ito na. Malayo pa ako sa amin, guys. Baktas-baktas lang ko diri. Landong naman kaayo. So, igo pa sa nga. Mahiyos ang akong kinaon. Ay, busog mong kaayo ko. So, ihatod ako sa kong igagaw karon guys. Magmotor, inya. Akong gibalibaran kay syempre busog pa kay ko nindot kay magbaklay-baklay. Okay raman sa nako guys, kay daghan po mga agi dinhi. Yan, ang agianan pa ingon la lola. Nahihinan kong baktas. Siya ro di matangtang ang bilbil. Nahinay lang ta. Landong na kaayo. A few moments later. Here na guys, abot ako sa amua. Char. Grabe, kaalimuot sa kalibutan guys. Singot kay ko oh. Mag-uhay pa lang ko nag-ilis ha. Plus nagpatungod ko sa ceiling fan. Ayan, nagtugtuyok siya sa babaw. Grabe kaalimuot guys. My goodness. So dito na magtatapos ang aking video. See you on my next vlog, guys. Thank you so much for watching and mag-ingat po tayo palagi. Goodbye! We love you all!